Ako si Femi. Ginaingon, kung gidisregard ka sa lalaki, ayaw pamugos, ay pagkukot. Kay kung madagma ka, masakitan ra ka. Huwata nga mo abot ka niya ang karma. Mao kini nahitabo kung kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. What? Mao ka na, sir. Ipahawa na, sir. Nga naman. Gigamyan siyang sweldo, Martin? Di na mo inungdan, sir, oy. Kuan ka nang yanugunan mga ganisterya taon kay dako kayo ang iyang sweldo din, he. Kuan lang yun, sir, ka nang... Lausa, Martin. Unsa mag... Sir, nahiubos o gisakitan siya sa taon kay... Lausa na ganin na imong sulti, eh? Ay, sir, naluoy siya si anak. Ang daga ba nga gilabtang Sir Darius. Nakuha ni Sir Darius ang pagkababae ini, sir. Unsa? Igutan na kaon sa ba? Ayaw ba mga maid in baya? Wala maid. Ipahawa, tungunin mo. Nako! Ilang kami rin taong na mahawa din, Darius. My God. Dili mayo kini mo gibuhat, ha? Wala ganahan mo serbisyo na to din, eh. Bisag unsa pa kadagko silang sweldo. Pasa ba din ako, ha? Nga ang babae may muhatag butibo din ako, ha? Wala ko may ba unsa akong buhaton nimo, Darius. Wala gyud. Paningkamot din imo nga makakaon ka. Sige, mula ka na ko. Bye. Oh. Busit ng kilibuya! Ah! Hala, doon na nakabutang sakit nga wanted maid. Ma-apply ko wealthy. Hilom da, Femi, uy. Nga nugod ka. Gusto ko makatigo ng kwarta. Aron makapadayon ko sa college. Girl, mas may pasiguro nga mo apply kapag ka-model, dili kay pagka-maid. Naunsa sa man ka, uy, ka-cheap sad ni mo, uy. Ay, day. Ayaw lang galihit ako ng gate kaya ako ablihan o makasuod ang sakyanan. Ay, sorry, Noy, ha? Sige, salamat kay... mayon ng plane siya. Sakay kong balik, wait. Sige. Ikaw na may bawa pagdasa kung atas sa case, ha, Martin? Yes, sir. Ang batanong babae, ang kong kamay. Duolo na ko, eh. Timing ang imong pag-apply. Kinsa ka imongan? Femi, sir. Willing ka mangyod kang magpamaid. Sige, gidawat ko ikaw. Makasugod ka og mga adlaw. Yes! Og may trabaho na ko. May paabuto na ko sweldo. Femi, ni dayon kag-apply day pagka-maid, yun. Oh, yes, Wealthy. Timing kaayo dahi nga akong pag-apply kay namahawa man ang tulo nila ka mates. Ha? Unya, wag ka mahibong, ano na mahawa ang tulo. Ay, kibar nila. Basta happy ko kay may trabaho na kaugma. Unsa man babae nga nang hugas mga plato? Iya, puro mas lawas. Pakalit na nagpislit iyang sampo. Ay! Mapriso ka! Ay, kabayong ba? Budlat. Pumuka! Kinsa lang ka? Kagwapo niya. Femi, sultihan na ng tika nga nung namiya tong tulo kami daning baya, ha? Nga naman. Tungod anang Darius. Oh, mabaday na Martin. Kung ikaw may nang maglikay taon kanya, ha? Kaya tingalig na, ikaw na siya biktimahon, anak. Na, saon na lang. Oh, tanaw ko ni mo, gwapa ra ba taon kay kaday? Pida kanugong taon ni mo, madakag ilad anang Darius. Ipagsingitan. Kinsa ka?
Napidughan ko. Sir! Ayaw! Namiat. Ayaw, sir. Sige, maptas ko. Oh, ay noon mamabdos ka. Mabana na ko nimo. O, diba? Lovely. Sir! Musuot ko nimo kakita. Ha? Karong gabi. Adto ako sa taas. Sa akong kwarto, ha? Femi? Darius, ayaw na paglakaw. Nagdali ko, Femi, ha? Mabdos ko. Yeah. Imo na responsibilidad. No way! Bye! Mapriso ka. Girl, gusto na uwi. Kadaan daw naman kang maghilak. Hala? Girl! Dugo! Niagasin ka sa imong paa, girl! Sir, kitsa ba ikandihan na ito din ha? Saan ba Sir? yan? Oh, Mahimo na mo mamalin og bahay ni Wilfie. Anhilang mi din, sir. No, dili ka na mahimo. Gusto na kong mamonitor ang imong kahimtang, Femi. sir. Siya na, Martin. Sir. Salamat, sir. Makasalig ba ko nimo, Martin? Pahin sa among relasyon ni Femi? Sir. Dugay ng kong servisyo niyo, sir. Makasali ka na ko, Abi nimo, Martin. Naluoy ko ni Femi. Nagpinuangan lang ni Darius. Pero ang kaluoy nga akong ibati, may resulta sa kong pagigugma kang Femi. Inutok ko na, sir. Siya, sir. Mabdos si Femi o ako ang amahan. Ka-cute siya akong anak, Femi. Kanayang naw, mao ka ng naw ni Darius. Diyang gianak siya sa akong namatay ng asawa. Mao pa. Girl, mga sa tabi. Gigiti tagid akong tiyan sa akong mga binuhi ay. Sige, Wilfie. Ambis baby, biya ko'y kukos niya. Dara, Oh, Femi? Darius? Siya? Siya ba nga itong anak, ha? Dili. Nagol ko mayo sa imong kibuhat nako. O nakuhaan ko. Ay, pamaka ka. Tanaw, oh. Liwat kay nako ang bata, oh. Oh, papa? Niya ka? Oh. Darius, imong step baby brother. Among anak ni Femi. Usa? No! No! Dugay na day ko ninyong gilimdan sa inyong relasyon ni Femi. Calm down, Darius. Wa ko'y ang i-explain ni mo na mabdus ka na ito si Femi. Ug ikaw ang amahan. Apan wa ni mo ang kuna. Anak, wa lang dama ang akong pagbati nga to niya. Naluoy ko. Apan gugma na di ay ang akong ipati kang Femi. Mao ka na, Darius. Hantukira ka! Dili ko ingon ni ana. Love na ko tinuray ng imo amahan. Diha na ko na feel ni ang tinuod nga gugma.
Mao kining giingon nga miabot na kanimo ang karma, Darius. Wa kadawat si Darius, nagpalayo siya. Mitilaw sa karma. Huwag kasama ang kaagi ni Femi, dinhining tulmanon. What's the style? Mitalaw sa karma style.